Hello guys, maayong hapon guys. Alas 2 karon sa kahaponon, alas 2:34. Maglungag ko daan para panihapon sa kong mga for babies guys kay unya. Dito mi man ni hapon sa tuburan kay birthday sa ako ang sister unya. Magkuan ginagmay guys, nailuto-lutoon ginagmay. So dito rami man ni hapon. Karon maglungag ko daan para nagkuha ko og blotter net o para unya. Karon maglungag ko daan kay nagdala da ko kuan guys o kaning butong ba guys unya. Kay balo man akong motherland guys nga. Ganahan gi kog butong kay mo man ang gipangala sa kuha guys butong. Butong ug tuhoy ang gipangala sa kuha guys. Ganang naibutong dito mo agi guys, mapalit yun akong mama kay ya din ang gagmay yun, himuon din na niyag ice candy guys kay kung ato ko dito, ya din ang ayaw kay to ako ano ba ya din ang ipakuan sa kuha guys pa inom niya kay dugay man ko wala ka adto dito guys, mao nang gahi ang butong dara ming gahi na so lami nang dikanon bisan og gahi nina siya. Ako sa ning hugasan ang blotter net kay wala na ko naka-vlog kaganina nga ning lakaw ko guys kay kalabad akong ulo 4 5 kalabad akong ulo ganina guys kay samtang nagdagan ang sakyanan guys kay uban ko ni banana ganina guys ning adto dito sa ilang opisina sa Tulukas destinasyon nila giuban ko niya mautong galabad akong ulo dili gid unta ko muuban balibaran ako nya kasi na biya kog balibad ana niya tagakuan nga iya kong ubanon maing kog kapoy mo to nga pag ingon siya ganina nga tagabi pa na siya gigingon guys nga iya kong ubanon ko nga tan-awon lang kung dili kapoy nga luoy pug kayo kay mo action ug pangload ingon siya nga sige ra ko nimo gingon ba nga ubanon ti ka di jud ka mo uban sige lang kag balibad mo tong ganina ning uban na lang jud ko bahalag sakit akong ulo. So, giuli niya ang sakyanan guys kay kuan. May ipa-washing man ta to niya ang gamay nga sakyanan karon katong race, ipa-washing ta niya unya kay kuan man. Kaning kaulanon man o. Kang dag-um ba? Kuan king dag-um. Dako king dag-um guys. Maong ugma na lang siya magpa-washing, ugma sa buntag daw siya magpa-washing. Kay dako kay ang dag-um. Labad akong ulo ganina oy, basta ka nang di ko ganan bulakaw niya kon palakon na banon jud ta. Puyo naman ko guys. Ay. Una pa gani wa nalimot gani kog hapit sa stock gani sa PC o naman dai ko unon stock dai didto. Nalimot ko sa stock ng kuaunan sa PC. Ay! Ay! Nalimot ko sa kuan guys. Sa stock sa PC guys. Giahak. Wala na namo nahapit ni banana kay. Gusto ko mo kuan. Mahigda ba kay. Sakit akong ulo. Nga. Sige na ko ingon man niya nga. Ingapit gani ba dito sa kong mama kay. Nag-text mga ito sila gabi nga. Dito lagi daw may magtapok unya nya abi na ko paniud to ang kanang kaon guys nya man day panihapon mo pag-prepare nila dito nya nakitaan ko sa kong manghod mingana kong manghod nga ako day palutuon ingko na mo uli sa kuy sakit kay kong ulo mo to man uli ko dire ihatod ko sa kong bana gilapit na lang ko dire sa kong bana kay so siya ning tuaning padayon dito sa balay sa ihang amo so dan sa kuang dugi unya kay hoddan silang isda. Baka ugma pa may mamerkado guys. Oy kay mahal kayong isda ron guys kay tungod sa kusog sa hangin, kusog ang ulan. Unang mahal kayong isda. Pero mas mahal ang tinapa. Tinapa na to nya tagduha ka buk tinapang magamit. Nya pila na. Mas mahal ang tinapa. Kani para unya ni nila panihapon maglungag daan. Or pakanon na lang na ako sila daan panihapon kay
Bahala og madugay mi guys. At least sila humana sila og kaon. Ana. Ana guys. Magkilis na ta. Kay para unya kaon sa mga dogi. Basta na ay mga buhi guys nga naa sa balay. Maguna-una kita guys kay doy kay makakaon na pud og late. Yan sayo be kay ni sila nanihapon ganina, sayo po ni sila. Oh nanihapon. Sayo ni sila namahaw ganina. So sayo po sila pakanon karon. Pwede sila pakanon alas 5 nya kay murag alas 4 man siguro mi adto guys. So mga alas 4:30 ana pakanon na ni sila. Depende ani ron nagpaabot ron sa text kay ning anak ko sa mga pag-umang text lang mo unsay kuan kay para adto dayon mi. Kusog man daw nimo kuan mo. Tubo. Ni kuan sa ko ang mga dogi. Tan-aw lang ani unya og makahapit ning merkado basta kay akong stock dito kung ditong ko gusto ba king ulan o may pagikuan ko nang ganis kung banaw na ko na huna sa stock guys. Pero gapadulong kami dito sa ilahang destination to sa opisina nila. Nag-text ko nga kuan. Pigi-textan mo ko sa kuan guys sa taga PC nga. Akong mga stocks daw ko nga. Hapiton ra na ako unya. Kay nagbiyahe pa mi. Nawa na po na ako nahapit. Nakuan na po, nalimtan na po. Hi, Diyos ko Lord. Nalimtan na po. Uli to si Banana ron. Ugmar siya magpawasyon. Kikut, ako king dag-ukot. Perting ito sa langit guys. Bisag alas 2 pagani. Itom na kayo ang langit. Takang ako nilong guys. Paabot ko ni Banana kay paghigda-higda sa ako daw kuno to siya. Kay gikapoy pud to layo man day na ilahang kuan oy ilahang opisina guys oy kay kuan kaning tulo ka kato yung office nila tulo ka buk among giadto dito giadto na mo ang Margos ay Margos ba to Gipos. Margos, ning adto mi sa Margos, paghuman sa Margos, ning adto mi sa Lapuyan, paghuman na mo sa Lapuyan, dito na pud mi sa Sagun, layo kaayo. Mao pay pag-abot namo. Kalabad ako ang ulo sa biyahe oy. Abi na kog duol ra na ang ilahang opisina nga malayo hindi kay sa tanan di ay. Hay, Diyos ko inday. Kanon doon ako ning kuan ni Motherland be. Yahang ice candy nga. Butong akong paborito ito gimo antang ko sa akong mama. Na si Motherland kay. Ibutang na tong plato kay kuan mausok niya. Ay, Diyos ko Lord. Kaon mo sayo unya ha, kay mulakaw si mami, daddy balik mi dito lang ka mamila. Nga bisa magabinan mig maayo at least manan na magkaon di nami maguol magunahon na ninyo ha, inday. Dagol, ay man si Dagol ning gawas. Si Dudong gamay po ning gawas akong mga miyaw-miyaw guys. Si Inday. Ayo day. Agay, mulingkod sa ako kasi nanakit ako ang bagtak. Ako anong tilawan ang gihimo ni Motherland. Tugay na daw ni magtulong na kaadlaw dito sa rep.
Lami aja yung butong eh. Ninggilag intan to kung pag umangkon guys, pag ano mo, ano si daddy. Abot na kong bana. Halakag dugo, maday ko niya, bugnoro ba na? Mustakap na kong dugo. May! Kuha sa tagdahon? Kuha sa tagdahon? Wait lang. Hello guys! Oh, nara ang ato ang dahon sa sabana og bayabas guys. Wala na ko nagdala og cellphone dito guys kay grabe ang dagom ba mo kalit unya og bundak ang atong lan. Nabasa ang cellphone ni Ara. Atong bayabas og gwapa kayong dahon oh. Gwapa sa kayo ang ayaw. Dahon sa tong sabana guys, dagko kayo. Mo niya to imno na to niya. Kaya kaganina nahurot naman lasa tong giinom nako kagabi. Wa day. Nami kay may ah. Hindi man. Rosel. No baba. No. Dekat ni atas manang. Hoy. Vlog ko ba? Lami kayo ang butong. Lugar ito na butong na mga. 3 days pa man eh. Oh, lahat ulit pisaw na. Lahat po to. Yan to nang ditaguan kay makitaan. No, na dagol. Nabuang. Guys, mga ang tanin niya og butong nga ice candy. Wala na siya lain sagol guys. Kuan ra ni siya. Sabaw sa butong siguro ni. Wala siya ni asukar guro. Nana, tamis. Nana. Yung process na naman na siya. Tapos nila siya. Nabuang na po ga. Bilantan na sibot sa pwede mo ka.
Ay, sugayag. Ano naman, ano, ang pao, anak. Gani, anak, good diretso. Gusto ko, diretso na ko. Hindi mo maapas. Lami kaya as candy, guys. As in, guys, lami kaya. Grabe mong iyo. Ha? Buwo, iga, kay manimaw. Ano, may sakto. Very good. Dili na siya ingon ana sa una. Ako ana sa kasukan, ing ko nga. Kita kanilikin sa papangiing atuan mo na yan na ko anda shot. Sa una dito man na lapas ng tapong hayelo. Kapuya sa biyahe guys, ilayo man di kay kuan sa kumbana ay kanang ilahang opisina nga tulo ka buok. Muram taga biyahe ani gikag ipil. Kapoy ko. Kuya ba? Ano na? Nabuwang mo ginigat. Saan hindi mo ay mong gituslok? Wala ginigat tayo. Ako ba? Akong lotion ni kuwao na totoo niya amay. Kita daw. Hindi mo kita. Nami kayo ang butong guys, basta kami, basta ah. Idugo baya ko guys, anya, kaon ko ano. No. Oh, di ba? Ay, wak-wak. Sundray. Panay mo. Ang vlog ko. Ano na? Pag nagpawasin ka ron, igo-igo po nung umuman. Igulit ni mo basa ang sakinan. Ugaw nito. Tambay, tinrid mo sa balay kung mga bata. Hara guys, buaya kayo. Buaya kasi Dodong guys. Tabunan ako na. Ay, Botcheng! Hoy!
Ang gana ka ulit taga. Good. Dagal kayo siyang butong guys. Nan, ulan na kusog kaya. Ano na po? Pagwasan na natin na ang kuan. Hindi ka magkapimay kaya mag-arap ko sa hater. Wala na? Itong tambal. Ha? No, kay ako na kanon. Nanguli na akong mga miming. Kunin ko ang nakuha ang tambal, lutoon. Hapit na naluto ang rice sa atong doggy. Action na siya, oh. Buka. Ay, wala na may. Kaning tambal na lang. May. Tambal nga kape. Kanira. Wait lang guys ha. Ito na lang ko alam ng ulam. Naawan eh. Inang ko, lagi ka ang buknaw nga kuan gas. Sige na ko pangatsi. Kusog mo tubog man. Kusog siya mo tubog. Wala. Tunggaman na ba ako? Katong datong na parang kayo, kapay siya dito. Ano yung pagkakas siguro? Wala na ako ka. Dito ko sa Tuburan guys, atong naging adlaw yan. Naay na maligay ito bukas sa barangay, tag 20 ang kilo. Hindi punta ito paliton para sa ko ang mga dogi guys. So niya kay madubli naman good guys kay mapalit ko atong bugas nga tag 20 ang kilo. Maglungag ko niya, maglungag ko sa mua. Ilailahi na ko og lungag. So maora gyud akong bintaha kay isa dog lailahi mig bugas akong dogi ang mua. Ang dasol, parting ko ana ang kurinte. Okay na. Madobli naman guys, muto nga. Bahala ka mo analay gamit ko sa akong mga dogi-dog. Maura magyang akong pintaha. Akong hugasan. Hugasan na ito kaya kung mutuon.
Maghimo na po ko, magluto na po ko herbal guys. Kaya taga-adlaw yung ko nagainom ani kuan guys, ani bayabas ug sabana. Lami kit pamati ani guys, na magsakit bitaw atong lawas ng likod ana. Mainom ka ani man wala. Ay na to ang dirio, to ang tilaot, to na magsakit, tonsil ana. Kani lang imna guys, wala na 100% tinuod yun na guys kay kani. Kaya masakit ako ang tonsil usay kani akong imnon. Kana mag-tonsil ko ba? Say kana. Kana ubuhon ka, pwede ka ayon ni. Dayon magsigig pangihi ani guys, tampal po sa diabetic guys. Pwede sa kaya kung bana ani guys, tagan kay may matampalan. Wala pang mundo ka lang kung inimig siya. Guys, bukas yung tubig. Isa man daw, magawas ka daw nga, ulan. Palan pa ulan siya. Isa na, ga? Isa na? Nagbuak. Tara. Apa may sulod gaman. Tang lang ko daan. Taksanan.
guys, itapos na ko guys kay para dili mo lapas ang tubig kay sa 20 ka kuan guys, kadahon. 20 kadahon sa sabana din, 20 pud kadahon sa bayabas, kali 2 ka litro ang tubig. Una guys, ako ang gitakos kay para di malapas ba, para sakto dikit sukod. Ana 2 ka litro ko ibutang kay pulo-pulo man ay dili 20 ka kuan sabana. Then 20 pud ka bayabas. Unang 2 ka litro ka ibutang kay kung sa pulo-pulo, pulo bayabas, pulo ka sabana, sa kalitro ra ibutang. Kaya naniran ako ni Ion ang heater kay pag may pag-init sa tubig ko. Kaya init-init pa po ang kuan sa heater. So, naniran ako ni Ion. Hantang nagkuan pa ang ato ang rice cooker. Naniran na siya. Yung ulan na guys. Gusog na ang ulan. Oh, ulan na. Nag-ulan po siguro ni dito sa ilaha, oy. Sa? Dito, ilang... Oh. Na guys, ulan na guys. No? Awar ako din sila guys. Oh, apit mo. Ah, kita me? No. Dito mo napagkakisa, ay, nalalapaak ba? Mura mag nagigitan. Yes. Alebe. Yan. Tanan natin mo kuan kay bisan na po'y namilit aning Kuya Mat. Tanan na po'y kuan photo. Tomahawk. Hi everyone. That's one of Marcel Fernandez. I am a dragon. Hindi. Dragon. Na mo na-plane na ko ano, unsa na plane? Rocket na mo ni gamit sa Congress yata sa American sa Ukraine. Adlock di ko na Putin. O ba? Oo. Tomahawk. Hi bots. Hala nangihi ang kagwang. Ning lapos. Ning lapos ang ihi ni bots guys. Ginoo ko ni si bots. How to Tomahawk. So guys, diri ra ta taman guys. Mag-vlog lang kog balik unya guys. Unya dapat pag nanami sa tuburan. So salamat guys sa inyong pag-subscribe sa kuang YouTube channel. Sa inyong pag-like, follow, share sa kuang Facebook page, account, TikTok, o Reels. Salamat kayo guys sa inyong suporta, everyone. Amping tangtanan guys. I love you all. God bless. Mm-hmm.